Naglusad na og investigasyon ang Santa Cruz LGU sa Davao del Sur sa giingong falsified birth certificates nga gi-issue sa ilang Local Civil Registry Office ngadto sa Chinese nationals. Ani ang report ni Argil Relator. Dihang nadakpan sa National Bureau of Investigation 11 ang usa ka Chinese national nga giingong nagkupot og falsified birth certificate nga gi-issue sa Local Civil Registry Office kon LCRO sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nabulgar nga dunay halos 200 ka falsified birth certificates ang gi-issue sa maong LCRO ngadto sa Chinese nationals niadtong 2018 hangtod sa 2019. Sumala ni Santa Cruz Mayor Jose Nelson Salas Sr. Bisan pa man og wala pa nila nadawat ang opisyal nga impormasyon gikan sa NBI 11. Andam sila ang makikalayon sa investigasyon labot sa records sa LCRO. Nagapahigayon na matud pa sila og kaugalingong fact-finding investigation. Pahamtangan sa bila og tukmang administrative actions ang mga masayrang dunay kalambigitan sa illegal nga transaksyon. Gisuroy sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pipila ka barangay sa lungsod. Sa Barangay Zone 3, gibutyag sa barangay staff nga midumili na nga moatubang sa kamera nga dunay duha matud pa ka Chinese national nga giila sa NBI 11 nga naka-address sa ilang barangay. Apan wala matud pay nakaila. Apan sa Barangay Zone 1, wala matud pay nakarehistro nga Chinese national sa ilang barangay. Wala po may nakita nga nagpuyo diri, agi-agi lang na sila. Bisan ang mga residente, wala sab makamatikod nga dunay nagpuyo nga Chinese national sa ilang lugar. Since birth, sir, sadyo ko na tao. Pero sukad-sukad na ba kayo nabantayan, nakita ang mga Chinese national diri sa inyong area? Oh, wala, sir. Wala dyo ko nakakita og mga Chinese national diri. Sukad. 33 ka tuig. Sukad-sukad na nakita baka nga naay nagpuyo dinhi ang mga Chinese national sa inyong area? Murag wala naman. Wala ko nakita nga Chinese nga nagpuyo diri, sir. Sumala sa PSA Civil Registration System Digos Outlet nga maoy pinakadool nga PSA office sa Santa Cruz. Wala pa sila'y datos kung dunay Chinese nationals nga nakarehistro na sa ilang system. Sukad sa ilang pag-operate niadto katapusan sa Mayo karong tuiga. Wala pa sab foreign national, labi na ang Chinese nationals nga nag-request kanila og PSA copy sa birth certificate. Sa karon sir wala mi na-encounter pa na naay nag request diri sa amo ang outlet og mga inana na mga Chinese nationals po. Sa pagsuta kung lehitimo ba ang detalye nga nahisulat sa birth certificate, trabaho matud pa kini sa LCRO. If ever kung unsa lang na forward ni LCR sa amo mao lang po to amo ang encode as well as i-scan sa amo ang system. So kung related sa katong sa legitimacy sa katong pag-register is sa civil registrar gid na siya na sa Local Civil Registry Office. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.